Nagkadaghan karon ang kaso sa nasakit sa breast cancer sa nasod. Apan di mawad-an og paglaom kay mamahimo na kining sayong masayran. Ang importante regular nga magpa-check up ug ilabi na karon nga adunay bag-o ug mas barato nga pamaagi aron ma-detect kini. Atong sayran pinaagi ni ining report. Usa ka breast cancer patient ang namatay sa Pilipinas matag oras. Miabot na sa halos 10,000 ang naghambi niini niadtong 2020 ug mas taas og 10% kini sa tanang mipanaw gumikan sa mong balatian sa tibok nasod. Gani kini na ang nag-una sa tanang matang sa cancer kung basihan ang gidaghanon sa bagong kaso niadtong 2020. Apan matud sa chairman sa Medical Oncology Department sa Jose R. Reyes Memorial Medical Center, maaari pong mas mataas pa doon. Mas mataas pa doon ang ating nakukuha na number. ang breast cancer di man unta makamatay. Apan, ang problema, di dayon kini ma-diagnose maong lisod masayran og sayo. Kanunay nga nagpahinumdum ang mga doctor nga regular nga magpa-check up sa suso. We should be checking ourselves on a monthly basis, and when we start reaching age 50, we should be submitting ourselves to our doctors for clinical breast exam. If may makapaan na sila ng bukol, then they need to seek medical consultation for further workup and posible pwede na sila mabiopsy. Kaya yung pinaka-importante sa lahat talaga, early detection and treatment. They are the key to survival and affordable care. Apan, unsa man gyud ang mga timailhan nga posibleng adunay breast cancer ang babayi? Ang most common kasi is may lump, yung nakakapa nila yung bukol. And yung iba naman magkakaroon ng changes yung skin ng nila ng breast. O kaya meron nipple, nag-retract yung nipple, pumapasok. Yung iba naman may discharge, may lumalabas na, pag pinisil nila yung nipple, may lumalabas na discharge. And then other patients naman, hindi pareho. Yung isang breast malaki, tapos the other breast naman maliit. So uneven yung laki ng breast na hindi naman dating ganon. And also, at times, meron din pain. Sa mga nagpanagana nunod sa kamahal sa pagpa-check up, sigon sa DOH. Part po yan ng ating mga PhilHealth Consulta packages. So, wala po siyang bayad. Aduna na kuno teknolohiya nga mas barato, mas paspas og di sakit sa pag-breast examination sama sa bag-ong gilusad nga thermalytics. We have 100% sensitivity, ability to detect cancer, and 92% specificity. That means there could be some false positives. So that's why ultrasound is needed before you go for biopsy. So it's very reliable and accurate. Mark Rajiabelia, GMA Regional TV Live.